Sulay ito sa Facebook mga kaigsoonan, magabi istanan, sa ato usap ng mga viewers, nagpaginaot na naamo sa maayong panglawas, huwag samtang kita magkapadayon karon sa ato usap ng pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kaming gabi una, atong doon ang nagsuon kining paagis kaluwasan, tagaan tayong pagtagad para di makararakas, magsinuhan, basi, basihanan sa balaang kasulatan, kung sa tamadubag sa mga isyo sa naguna na to. Kaya itong tubago ng isyo may gala apang naghatag patakaroon o mga tupiko nga dapat natong tunan, no? Ang paagis kaluwasan kung ibasi natos bala ang kasulatan. Apas di pata magsugod, awit sa ta. Mami, no, no.
Okay, salamat no. Tung oras sa La City by Adisi Otso na sa ating suon nga programa. Now, nito ka nang paghisgot may tungkol ning paagis kaluwasan mga kaigsunan. Tungod kay sa ako nang giingon, nagang paagis kaluwasan ang iturlo sa mga tao agarong panahon na. Ang upang ganing paagi, wanas Biblia. Muli usang patayanan. Ganun man ka, doon na nagturlo karon sa mga tao nga paagis kaluwasan, wanas Biblia, di na babasa sa Biblia. Muna'y usa ka problema niya. Muna nga dinatay soon sa paagis kaluwasan, pinasikad sa balaang kasulatan. Kay baguhay pa lang nato nabati ang mensahe sa naguna nato igsoon, nga usahay gamot buot ang istorya. Matod pa niya, siguro anay kapuno, kayong luwas na gimo. Kasi may gawali, anak. Nagwali di ko na. Still ang paita. Una nga, naingon pa siya, basta ka na ikundo nato, balik-balikan kita, okubre, biyaan na. Kaya siguro ay kapuno. Grabe ganito ha na magbutbuot yung istorya. Una niya, agwanta ko niya na ko, kaya atong tumago na yung issue ni mo. O, sa lang ini ka pa si una, ano, magkabantay ka na, kaya abot na magkaroon. O, nagbiyahin, ang motor mo ito. Atong papatabot na, magkaabot na, magkala, kaya tayo ba ito ulit, sa bagong silang. Okay, pero no, niya tayo saon sa atong pagtubag, o pagtubag naman, pagisgot sa mga paagis kaluwasan binasikad sa balaang kasulatan dili pinasikad nato dili pinasikad sa tawhanong opinyon kundi dili pinaagis Biblia nga pamaagis kaluwasan mga higala. Now ang buhat 4:11 ug 12 klaro ang bersikulo sa Biblia nga pahayag ani ato tagaan og pagtagad kining mga Hesus mao ang batong gisalikway ninyo nga mao ang magtutukod apan nahimo hinuong uluhan uluhan sa mag-ang. O walay kaluwasan, binaagi kang bisan kinsa nga nga lain, kaya walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nagkahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Matod pa sa mga bersikulo, may gala, wala na'y lain pangalan sa silong sa langit nagkahatag nga maluwas ta. Ang buti pasabot niya, nga wala na'y lain ngalan, kundi ngalan lamang ni ganung Isos, nga gihatag para maluwas ta, ang buti pasabot na ang ngalan sa ato nga mga pundo karon dili gina makaluwas na to. Kaya kung ato nang tagapatagan nga makaluwas pa na, daghan ang ngalan nga makaluwas. Na namoro yung kasibya, namoro yung gawali. Na kinya mong pundo tinuod din eh. Oo, oh, yung mga sa ganina nga, huwag mo kung magwali nga ang uban di maluwas. Klaro, si mong gawali, kaya magpasako po sa Jesus Christ, para maluwas mo, klaro ang istorya ha, mabalibad pagana. Ngayon man ang giwali, di ba? Para maluwas mo, magpasako mo sa Jesus Christ. Buti pasabot, nga ang upan ng mga pundok niya, maluwas, hindi ang pasako sa inyo. Ang pangutana, naabanas versikulos Biblia. Muna'y kaluwasan, may galang was Biblia. Muna'y paagis kaluwasan, wala itudlos Biblia. Tungod ka ang itudlos Biblia, nga ang ngalan nga makaluwas na gihatag sa mga tao sa kalibutan, ngalan ni Ginoong Jesus, dili ngalas pundok, dili ngalas relihiyon. Usa na ang kabantayanan. So kanang mga pundok isuon nga muwali, nga ang ilang iwali, ang ilang ngalas relihiyon, nga maluwas mo na, imugtuo na, kay was Biblia na. Kaya ang nasa Biblia, ngalan ni Ginoong Jesus ang gihatag para maluwas ka. Manila ang ngalan pa. Kining atong mga alas pundok may gala, pundok na to, na mga ngalan ng registro, hindi na makaluwas na to. Kawa na sa Biblia nga ibutan niya para maluwas ka, mamimro ka niya. Kaya ang pundok siyon nga tinuod, dili man pinagis ngalan nga makita, kundi pinaagi mas doktrina, pinaagis pagtulunan. Diha man ang gitawag, ang lantugi niya, das doktrina, dilis ngalan. Kaya nanamig i-plastar, usa lang ka ngalan ang gihatag sa langit. Dili siyuta na maluwas ka. Ang ngalan ni Ginoong Jesus. Sa ito pa, ang basihan, kung basaon ta ang Biblia magigsunan, ang ngalan ng atong direistro, ngalan sa mga pundong na to, dili sa garantiya na maluwas ka ang ngalan na. Kay naana may gihatag ng ngalan ng lai, ngawa nagilain, kung dili ang ngalan man lang ni Ginoong Jesus. So kanara, karon ato na yung mga daghang paagis kaluwasan. Na naas Biblia, gitudlo na si Ginoo. Usa niha, kanang mutuo ka.
usap na. Kaya nangutana ang usa ka bantes bilangguan, posibo hapto na mo, nga, para maluwas ko. So dito bag ang apostol nga, kung gusto kang maluwas mo, tuo ka ni ganyang Yesus. Usa na kapaagi nga maluwas kung mutuo ka. Pag di ka mutuo, sino ulit ka maluwas. Nakanang pulong mutuo kaya mutuman mo na. Di mo na pwede nga, Ginoo, mutuo ka ni mo, na masupa ka niya. Adi po pwede. Kaya daghan mami nga, mutuo kasi Ginoo, mutuo. Gidawat ni mong Ginoo, gidawat. Pero ang pungkata na, gituman ba ni mo ang giingos Ginoo? Wala po. Muna nga, once nga ning mutuo ka, mutuman ka. Unsa ang gisultis Ginoo. Kaya usam na kapagis kaluwasan. Alang-alang po doon. Ito, tuman ka nagsugo niya, di ka mutuos Ginoo. Delikado kaya po. So, matapad niya, nga mutuo ka, di ginong Yesus, o maluwas ka, usa na, nga paagi, sa kaluwasan, nagihan, gitanyag si Ginoo, nga kinaan nga mutuo ta niya, luha raman sa kalibutan ng gala, may yawa, may Diyos. Once nga mutuo ta si yawa, di kita maluwas. Pero mutuo ta si Ginoo, maluwas kita. Una diya nga, mutuo ka, di ginong Yesus, mutuo ka si Diyos, ayaw tuo si yawa. Kaya once nga mutuo ta si yawa, paimperno kita. Pero mo tuo tas Ginoo maluwas kita. Usa na nga bahin ang kaigsoonan. Oh, wala nga wala gigingon dito nga ngalan nga pagkitaos pundo. Kun dili igsoon doktrina. Doktrina kun ya mutuman ta, usa na. Sunod nga pagyon. Mateo 19:17. Kadaghan kun nga balik-balik nga usa ni nga atong pwede paagis kaluwasan. Nangutan na ang dato ng batanon, pagtutudlo, kung sa'yo buhaton ako para magpanunod sa kinabuhin tayo. Tubag mong Ginoo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumanasog. Bantayin sugo. Sa ato pa, wala mabanggit din ang pundok o ngalan sa reliyon na sudan. Wala mo yun ang Ginoo, kung gusto kang maluwas, pagsabanista mo, wala. Pagsusuprise mo, wapon. Pagpitikustan, pagbaptis, wala. Dita ka pa sa riyan. At iigos Ginoo niya, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Unya sa mga sugo ang matayan. Klaro ba eh? Namutaan na ang dato ang patanong, hain mga sugo ang Ginoo. Ingon pong Ginoo, dili kang patay, di ka mangawat, di ka manapaw, di ka magsaksing bakak. Mutaon kasi mga gini ka na. Sa ito pa, mga sugo na nga anaas na pulo ka sugo. Sa ito pa, kung gusto kang muluwas, ang paagi usan isyo, nga mutuman ta sa puno kasugo. Dili ta pwedeng musupak sa balaod sa Ginoo. Namag iuban na higalang gusto ang matulangit, pero musupak sila sa pagbuot sa Ginoo. Dili pa na magsilbi. Ginoo, ang gusto langit yun. Unya kay, ang Ginoo taga langit man, siya may taga dito, siya magbuot. Nakaroon, pagbuot man niyang mutuman tag din kuman means, unya ato din supak ko na. Samot ni nga unang gawali karon gawa na gina puno kasugo. Pwede rin yung paita. Oh. Na, kung maniguro ito mag-iisunan, wala yung mabasa ang versikulo nga kung dili ka mutumbas na puno kasugo, malangit ka, wala. Ang mabasa niya, na kung mutuman kasugo, makapatun ka sa kinabing dayon. Kana kung maniguro ito, kanang maniguro nga na yung versikulo. Di ba? Oh. Sa magkaroon, mutuman tayo ng puno kasugo, naman yung versikulong tumanon. Muli paniguro. Pero, eh, wala yung gauna na ito nga. Paniguro ko nung iya. So, paniguro, may bersikulo. Asa ka magbersikulo, mabasa, magsisunan nga. Ay na magtumag ka puro kasugo, eh. Ha? Layo na mas, di mo nagkabasa yan? O, kasi kung saan pa, wala yung mabasang bersikulo nga kamong mga hintil, kamong mga Kristohanon, ayaw na magtumag na puro kasugo para maluwas mo. Wagi na, eh. Iyan ka ng butbuot. Ang mabasa niya, tumana ang balaod sa Ginoo. Muna yung mabasa. Sa ito pa, kung kita isuon maniguro tagaluwasan, aritas mabasa. Dili kay, dili, dili kay atukas di mabasa. Kaya kung tumano ni mo nung gisulti sa mag-uwali, hindi mabasa, gusto may basihan yung kaluwasan, hindi man ang basa. Sama na iyang giwali. Ay nang magtumbag na pulo, kasugo ko ang wilabot, anak, mabasa. Asa, besikulo, anak. Nas putos bulan. Wai bersikulo na oi. Kasi iyang giwala may gala sa so, diyan at mundaan, wala gini bersikulo.
na ayon na magtumbag na puro kasugo kay mga hintil mo umilabot na huwag ginay bisikulo nga masa. Kanay ang giwali nga gilansang nas krus ang aning polay huwag ginay bisikulo nga masa. Bisikulo saon pa. Wala gina. Kana iya iya ang istorya na. Ya kita pong umibawa si krus bisikulo tuo lang po ta. Sama niya mga mimbro pihanaw tuo lang po. Tuo lang po. Muna'y batayanan na alang sa mga nagkapati karon, naminaw karon. Maniguro tagkaluwasan, sakto na. Apan paniguro, ganay bersikulo. Kaya kung miingon ta, maniguro ko, Brad, pero ay bersikulo, kung saan mo niyong pag-sure sa imong kaluwasan, walay bersikulo mabasa. Nga Biblia man ang basihan. Nga tinuod ng ato, tinuod ng imo, tinuod ng ako. Nabitanas ng Timoteo 3, bersikulo 15-16. Nga ikaw, Timoteo, nabata na mas malaga sulatan, nga may gahum. Sa pagtudlo kanimong itos kaluwasan pinigis pagtuo ni Kristo. Ang tibuok kasulatan ng ito kasaliyos ini may kapustanan. Alang sa pagpanudlo, alang sa pagsaway, alang sa pagkanuliin, o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao mamahimpit o masinangkapan alang sa tanang maimbuluhatong. So, Biblia paingon. Muna may galang nga daghan ka ng mga tao na gustong maluwas. Mubarog silang tinuuhan. Maniguros kaluwasan, problema lang kung walang bersikulong mabasa. Diha ang alkansita. So once again, yung maniguro at kaluwasan, kinahanglan na nai mabasa ang bersikulo. Kaya pag nai mabasa ang bersikulo, sa imong pagmaniguro, sure ka maluwas. Pero maniguro ka lang sa imong kaluwasan, huwag bersikulo, alakang sige ka. Sama nang iingon niya. Ang napulo kasugo wa tay labot, kay hintil ta. Huwag labot ang Kristohanon. Pagkutana, nai bersikulo? Wala, oy. Huwag ini bersikulo. Kung nai akong bersikulo ay, na Deuteronomio 4, versikulo 13, Moises, ang napulo kasugo nga nasulat sa duruha kapapan ng bato, ipatuman sa tao. Tumanon, ang napulo kasugo. Ipatuman sa tao. Munang kami, maniguro migtuman, ganun man, na may mabasa. Alang-alang maniguro taglapas, may nabasa. O may mabasa, versikulo nga, ang naglapas sa napulo kasugo, malangit na, di mo nang basa. Bintaha pa ning mutumag balaod, ganun may mabasa. Na tumana ang mga sugo aron makapatun kas kinabuhing dayon. Pagkanindot ana, muna di nga, kung paniguro ang ato may gala, sa kung nagingon, kanang na ay bersikulo mabasa. Pag huwag mabasa ang bersikulo, ay kung nangunang manuwas ka. Sa tinuod lang, gano'n man, kay Biblia ang basihan. Kung ang ato nga paagis kaluwasan na as Biblia, kana, sure na, o sure na, tinuod na, karon wali siya. Kasi wali niya. Kapahulay, wak na na. Hindi na mabasa. Unya ka na may mabasa. Kung nga kung ari kayo suon sa bagong tugon, piti namang karuhang sa maduriya. Matod pa sa Juan 19:31, ang kadaguan sa mga Hudyo, mihangyo kang Pilato, nga bali-baliun nila ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa cross. Gimo na nagatong kay Bernice man. O gili sa lagustag magkabidin ang mga lawas dito sa cross, sa adlaw ang ipapahulay. Sunod sa Bernice, kay ang umaabot na adlaw ang ipapahulay, balaan man kaayo. Usao mo na pag-istapa, mangyala. Nga nagsulti man ang usaka apostol, Apostol Juan, nga ang sunod sa Bernice, gitawag siya adlaw ang ipapahulay. Gitawag siya balaan ng adlaw. Nang karong, maniguro mi. Pag maniguro na mi, paulimik sa Bado, kaya kini sa Bado, balaan ng adlaw, paniguro, may basa bersikulo. Karon, kung magpahulay mo lang adlaw, huwag simba mo lang adlaw, ang pungutana, na ay bersikulo, waman, lihat ang maalkansi ang magsunan. Oo, lihat ang maalkansi. Sunod, ingon na siya, pahulay, ilan sa nas cross, ubot-buot po lagi, ubot-buot po. Huwag kayo mabasa may gala nga ang ikapahulay nga nasulat sa napulo kasugo, gilansang sa krus. Hindi niya mabasa. Kaya kung tinuod pa ng gilansang, si Birhen Maria, di na unta magpaholik sa Bado. Mga babae, nga nanguy sa lubong, di na unta magpaholik sa Bado. Kaya gilansang, nagkot, kaya posible po siya ni Bao, si Maria, wa. Nakaroon, sa mabasa niya, Lucas 23:54-26. Adlaw ka ito nga pangandam o nagsuko na ang adlaw ikapahulay.
ang mga babae nga nanguyo gikan sa Galilea miabot og ilang gisusi ang lubnganan kun giun sa pagpahilon na ang lawas ginoong Jesus. Og nanguli sila og nanganam og mga pahumot og mga pangapras og sa pag-adlag na pahulay na mahulay sila sumala sa kasumot. Klaro ang bersikulo. Niguro si Ben Maria, niguro siya. Sayo niya, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Kanang diingon na sumala sa kasuguan, asa man nagibasi? Sumala sa napulo kasugo. Tungod kay dito nasulat ang ikaapat kasugo, adlaw ipapahulay. Muna nga si Ben Maria o katong ubay nga uban niya, pagkat sabad doon na mahulay sila, unya ang gibasihan, sumala sa kasuguan. Nakamingon ba siya nga, maunay mga doktrina nga hinimog tao. Usaon pagkahinimog tao nga ang asabado, ikapahulay, ikapitong adlaw simana, nasulat sa napulo kasugo. Unya ang nagsuwat Dios pag yun, dili tao. Unya, doktrina nga hinimog tao, nabali ba nabali? Bali mo gina. Exodo 31:18. Sa pagkahuman niya sulat, dihatag niya ngadto kang Moises, mga papan sa pagkamatuod, pagisulatan sa tudlo sa Dios. Grabe. Ang nagsulat Dios, ang gigamit sa pagsulat tudlo niya, ang gisulatan bato. Unya, doktrinas tao ang sabado, sa budal. Pagsiyuro eh. Doktrinas tao ang pahulay ng sabado, nga ang Dios may nagsulat. Gisulat paganis papan ng bato, tudlo pang gigamit, ikaapat kasugo, mabasa na. Unya matod pa niya, doktrinas tao. Asa nang utok ni magibutang na? Asa man di ba tagibutang yung mga nahuna na? Nga ang anang sabado, matod pa niya, doktrina nga hinimog tao. Usaon pagkahinimog tao, nga Dios ang kasulat. Tudlo pang gigamit, bato pang gisulatan. Unya, doktrinas tao, pagkatako di malas. Wala giingon giun sa pagsabot. Doktrina ganis di tao nga hinimo buti pasabot nga dili Dios may kasulat. Dabi karon ang napulo kasugo, Dios may kasulat. Da naaman diha ang matupad diha na ang sabado gibutang. Unya himuon nimo nga doktrina ang hinimog tao, usaon pag hinimog tao sa bado nga Dios ang gasulat. Usaon pag doktrina sa tao ang napulo kasugo nga Dios ang gasulat. Mo nagingon may galang kun ahuna mo ni mo na uy. Ha? Huna-huna rin na nimo. Wagin nas Biblia mga igsun. Nang karon, para asa man ang sugos Ginoo? O sige butang niya. Sa Ecclesiastes 12 versikulo 13. Ingon na Ginoo, usa na lang kabutang ang akong gihangyo kaninyo. Tumana ang mga sugo o kadluki ang Dios kay kini alang ni sa tanang tao. Limang gana. Ang balaod si Ginoo daw alas tanang tao. Wala pili. Dili kay hintil ra, hudiyo ra. Dili, wala. Alang sa tanang tao ang balaod si Ginoo. Labi na ang napulo kasugo alang ni sa tanang tao. Dili kay pili-pili o na ito nga hudiyo raman na o may labot ang hintil ang pagkutara asa man nabasa. Mabasa ba niya nga ang napulo kasugo o ay labot ang hintil o ay labot ang Kristohano? Anong gini? O sa may kadlukan sa napulo kasugo nga nganong iwali man niya nga ay namugtuman na na? Nagkabante mo si kadlukan niya? So tiyan talang mga isang nahadlok na sa padu. Kay once nga muwali siya nga tumana ang sugo, masabadista magina. Ah, masabadista na siya. Kung may ingon siya nga, tumana ang napulo ka sugo ninyo kay apil tana, masabadista magina. Muna nga dito lang sa muwali ana. Ang iwali niya, way labot ang Kristohano hintil adlaw sa bado. Napulo ka sugo, way labot. Pero, bantay, way labot daw ang napulo ka sugo sa mga hintil, apil siya,
pero agitong man siyam sa pagkasugo o sariwa katurang sa padu at mana. Pero siya nagtuman sa siyam tanawar ang lipat-lipat sa tao. Once ka naging mangiwali nga ang napagkasugo ay labot lampur na sa naglapas para mutuumi nga wadi labot hintil eh. Kaya umutuman siya na ikaw ang nagwali mutumag siyam o sariwa tumana ni mo kada kundi malas. Asa ka mang kapasag bersikulo nga imo pili-pili ang pagtuma na. O, asa ka mang kapasag bersikulo nga, ningon ang Ginoo nga, ang napulo, usali tumana ha? O, asiyam rin tumana, usawa? Delikado ba yun? Ubantay kas napulo kasugo, lapaso ni mong usa? Asa ka ibutang? Santiago Luz, bersikulo Jis. Kakaatag pagtagan magkitsun. Santiago Luz, Jis. Ngayon din, sa maong nga pahayag sa balang kasulatan. Kung ikaw nagbantay sa kitabukaan sa kasuguan na para malapas ang sukabahin ini, nahimuo kang manilapas sa tanan. Bantayan niya mong siyam, usay mong gilapas, lapas tanan. Sa Ginoo na, na pinulungan. Napulo kasugo ba ni? Napulo kasugo ni? Nga naman, versikulo 10 o 11. Kay siya nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw. Nag-ingon man usab, ayaw pagpatay. Bisan pa kung ikaw dili manapaw, apan makapatay ka, ikaw na himong manilapason sa kasuguan. Liman ka. Wala ka nagpatay, apan nakapanapaw ka, nakalapas ka sa kasuguan. Usab ang kasuguan na ang naipanapaw o naipagpatay. Napulo kasugo man. Buti pasabot ng ipasabot sa tiago ang kasuguan ang Ten Commandments. O naling dito. Dos, kinahanglan managsulti o managbuhat ka muingon ng mga tao na paghukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Sa ito pa ang Ten Commandments pasiyanan sa hukum. O niya iyang walaon ni, ha? Ning gawaling gaonan ito, iyang walaon. O, ano siya mga libaw at yung masahibo na walaon ni ang Ten Commandments? Nga wa man magsulti ang Ginoo ana. Wa gin magsulti ang Ginoo ana nga kamong mga hintil, kamong Kristuhanon ay namugtumbag na pulo kasugo ha, wala gyud. Ang gasulti ana siya ra ining gauna nako. May gasulti. Nigabot-buot pag yun. Nga ang napulo kasugo ang doktrina nga hinimog tao o nagitudlo nila nga tao ang gabuot pag sure oy. Kaya ang napulo kasugo Dios ang gasulat. Ang anong sa padu ikapitong ano si mana, Dios ang kasulat, gibutang pa na sa napulo kasugo. Unya wala uni mo, sa ingos Ginoo. Matthew 5:17. Ayaw mo gunahon nga miani ako aron sa pagbungkag sa palaod o sa mga propita. Miani ako din sa pagbungkag o din sa pagtuman ini. Kaya samtang maglungtad pang langit o yuta, walay sa iluan sa kasuguan, isa nalang o sa katulpo o kulit hangtod ang tanan matuman. Bisang din sa mga pahuyang, ninyo tayong mga sugo, pag-aisipon, nga labing iwit dito sa ginhiris lang. Ako pa, bisang din sa mga panudlo o mga tuman eh, pag-aisipon, nga labing dako dito sa ginhiris lang. Kung imong itudlo, nga wanay balaod, imong itudlo, nga wanay napulo kasugo, ikaw ang labing iwit sa langit. Apan, kung imong itudlo, nga wanay balaod, unyang mutuman ka sa mga itudlo, ikaw labing dako dito sa ginhiris lang. Ato isupayan ka mo daw. Kay ang kinabuhi ko
sasala, luwas na ako sa akong kahintaan. O Diyos, maluwi ka, luwas ako, di ba ako, o Diyos, Diyos na buwan, kay ang pinabuhi ko, luwas na sala, luwas na ako sa akong kahintaan. O Diyos, maluwi ka. Salamat doon, itong oras, alas City, 46 na. Sa ating gusto ko nga pagtuon karong kagabi yun. So, isang parehas, pagtuon, may tungkol din yung pagis kaluwasan. Sunod, naapil, lamigala ang butismo. E di po ta maluwas, kundi po ta butismuhan. Kang Kristo po ng pinulungan, mga kaisunan. Nga matod pa ni Kristo Marcos 15-16, nga lakaw musti po kalibutan, iwalin niya ang balita. Ang mutuo o magpabutis maluwas, apan ang dili mutuo, hukman o silo. Muna nga, sa atong mensahe, dili pwede nga labyan ang butismo. Tungon kay Kristo ning balaod, Kristo ning sugo. O ang sugo sa butismo, dili sugo sa mga Adventista. Di po na sugo sa mga lalain pundok, kundi lisugo na ni Ginoong Isus na ang tao butismuhan. Kaya nga naman tungod kay naisad na ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman pong silot. Una na ba yung mga tao na gusto maluwas? Hindi. Hindi ni mga, unsa mo brad, gusto nga maluwas? Gusto ka mutog langit? Oo, gusto. Hindi ang butismo, adi pa karon. Malibad sa. Malibad sa siya. Nagkaroon ng pagkutana, mubalibar ka sa botismo, kung niya matagibawas kamatayon o kalusa, kanara mamigala. Kaya kung ang tao na ibawas kamatayon, ay, pwede na maglagalangan ng botismo, kaya ibalugo ito. Na ang botismo hugas ang salaugasan. O, na ibawas tayo suon na ang botismo requirement sa kaluwasan. Pwede doon gayon, basta ibawas tayo kamatayon.
Pero kamu tak kibawa ko. O nang maniguro ta. O maniguro. Sa maniguro. Sa giyong hindi na. Maniguro nga na ibersikulo. Muna nga kung maniguro ta, pabunyagi ka. Ano man? Naman ibersikulo. O, example. Ah, dilit sa kumibutis mo ka. Naamungutan na. Walay mabasang bersikulo na ang dilit mabunyagan maluwas. Ang mabasa niya, ang mabasa niya, ang mabunyagan maluwas. Asa ka mo pili anak? Antukas wala bersikulo o garikas na bersikulo. Maniguro mo kata mo siya, maniguro mo kata. Kung maniguro ta, dawata ang butis mo. Pag di ka maniguro, ayaw sa kanara mo naman luha. Kaya kining ugma din ni ato. Ato pang sulumon sa Proverbs 27, versikulo 1. Ayaw pagpagarbo sa imong ugma. Kaya wala kakabalo, unsay naas ugma. Naibaw ta may gala, kamong naminaw ron. Nga unang kasabot mis mensahe, ay nabuglangan po. Dawat ang botismo. Kaya ang botismo, requirement sa langit. Hugas, hugasan ang sala. Muna saan katawa ko sa uban mga bagong istoryahan? Papilioon mo, gusto ko langit. Dili, sa imperno. Pero ang problema lang, kaya ang botismo, di umdawa. Di bali. Ang imperno, wala mag-require ang botismo. Ang langit ra, ang nag-require ang botismo. Walay mabasang bersikulo nga nag-ingon, nga, kung gusto mong imperno, mabotismo mo daan. Hindi ang basa. Ang basa niya, kung gusto kang maluwas, dawatang botismo. Naasa mamliguro mga ta. So kung maniguro ta, oh, dawato ng botismo, kaya maniguro ko ta. Pag di ka maniguro, di ayaw ko dawata. Duha ra. Iksun. Sunod, natong mataya. Sa Biblia, wala record ng nyawa nagbotismo. Ha? Batay. Wala record sa Biblia na ang nyawa nagpabunya. Wala po record sa Biblia na ang nyawa nagwali o botismo. Kana, batayan ito na. Ang naas Biblia, si ganyang Isos, nagwali o botismo. Si Kristo po, nabotismuhan sa naasa mata na aritas may botismo kay mo ni gusto siya wa o aritas botismo kay naay mo ni gusto sa atong Ginoo. Muna nga sa kaluwasan naapil ang botismo. Naapil sa botismo ang kaluwasan, naapil ang Ten Commandments, naapil ang pagbantay mga sugo, naapil diya ang paglahutay sa papagalagad si Ginoo sa kaluwasan. Kaya alang-alang masab, human ka na bunyagi, di ka mulahutay papagalagad si Ginoo. Mora ka mga istorya. Nga nabunyagan ka lang niya pinakatuig na undang ka, niya sa pag-undang ni mo, nilapas na ng balaod, kung niya namatay, adi di ka maluwas. Bisa ba nabunyagan ka? Mga ba ito nga na yung paglahutay? Sunay paglahutay magkiksunan. Kay maunay paagis kaluwasan na ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Sa ingon, ana, sunod. Pilia ang dalan sigpit kung gusto kang maluwas. Paagis kaluwasan, ayaw pagsubas ng luwag. Kaya ang daan luwag pag-usipir nuna. Matthew City 13:14. Sa ingon niya, sumulod ka mo ang isipuntahan na sigpit. Kaya sangkat ang dalan na padulong sa kapilihan o daghan ang nagsubay niini. Kaya masigpit ang dalan o lisod ang dalan padulong sa kinabuhi o jutay ra ang makatultol din. Jutay ra makatultol. Munang ang pagis kaluwasan, subay ka sigpit ka dalan. Ayaw magsubay sa luwag. Kaya once ka musubay ka sa luwag, impirno ka. Kristo mo na pinulungan nila man ako. Pag musubay ka sigpit ka dalan, langit ka. Nausa man nindalan ka sigpit. Kung narigis Biblia mahigala, nga ang dalan, adunay mga kahulugan niya. Matod pa diri
sa bawang bersikulo. Sa buhat 24:14, nag-iingon din eh. Ato masahon na. Hinoon ipahayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag o pundok. Dalan nga ilang gitawag o pundok. Sato pa, ang dalan di ay sa laing bahin pundok siya. Pundok nga sigpit pangitaan na. Ayaw tong pundok nga luwag. Kaya kung ano kasi pundok nga pundok, di ka maluwas niya. Kaya ang girekomendar ang Ginoo nga pundok, sigpit nga pundok, sigpit ang doktrina. Pero doktrina iksuon ng luag ay gunahon ng malangit na dili ta malangit nga naman kang Kristo ng pinulungan nga matul pa ni Kristo kining dalan nga luag daghan ang musubay ani o kini musangko sa karaglagan. Ang dan nga sigpit gamay ra musubay pero musangko ni sinabing dayon unsa nga sigpit sa pundok doktrina kana bitaw ang doktrina na dili kita magbuot. Magbuot ang Ginoo. Ang guban lahi, magbuot. Ngano man, gusto mo atong langit, pero sila'y magbuot sa ilang butulunan, na dili magsilbi. Ang Ginoo taga langit, siya may tagiya sa langit, na mga tumata dito, siya magbuot. Dili kita. Oh, ayon na Ginoo, matukun sa, guban ko mo, gusto ko matong langit, amin nga na Ginoo, o sige, kay mo ato mag, ako'y buot ha? Ako'y buot, dili ikaw. Tumana ang balaod. Tumana ang alaw sa bado, kaya pagbuot mo na ako na. O, undangin ang inom, undangin ang bisyo, undangin ang sugal, kaya pagbuot na ako na. Daghan gusto mo atong langit, apan dili mo undang anang mga kailas kriputan. Kung saan, pagkalangit, o di muna. Kaka-Kristo na pinulungan, magkaisunan. So diha ang sigpit, mo nag-ingon sa Mateo 8, ang Marcos 8:34. Bisan kinsa ang musunod nako, kinahanglan magdumili siya sa aing kagulingon o magpasaan sa aing kagulingon na krus o musunod nako. Ingon ang Ginoo, kung gusto kang musunod sa Ginoo, imong kagulingon daw, imong disipinahon. Dakan mga butang na gusto na to. Apan dili gustos Ginoo. Kadaghana. Mo nag-iingon may galang ang atong gusto daghan kayo. Apan dili gustos Ginoo. Mo na undangon to. Sa diha nga atong gusto maundang na subay ka na sigpit nga dalan. Kaya ang imong gusto giputol man nimo. Di grabe sigpit agyan. Di ka masigpit na. Nga naanar ang sabong pulangan, kung yung undang ka, grabe sigpitan. Di ka masigpitan na, nagikan ka sa mga inom, undang ka. Sa mga bisyong, undang ka. Sigpit ka na. Kung yung hilig ang disco po undangon ka, pwede sigpita gina. O mati mahimo. Huwag kita'y mahimo, may gala. Ang pagtuman sa magbuot sa Ginoo. Kaya nga naman, ang nagpaabot sa Ginoo magkinabuhi sa Diyos nun na kinabuhi. Meaning, na pulong Diyos nun, buti pasabot, tumano na to ang gustos Diyos para mahimot ng Diyos nun. Pero atong tumano ang gustos Yawa, o, oh, kita po, mahimot pong Yawa nun. Naingon man ang Ginoo, mubalik ko sa kalibutan ko haon tamo, magkinabuhi mong Diyos nun. Kana isong pulong Diyos nun, maugin na ang batayanan. Tungod kay walay kuhaon sa Ginoo, nga dili Diyos nun. O ang pulong Diyos nun, ang buti pasabot, atong isunod, unsay gustos Diyos, para mahimot ang Diyos nun. Sa muna isuan ng mapagis kaluwasan, ay magtuuan ng uban, may galang, pamimbro mo na mo, para maluwas mo, walay oras tiroon na, waha na si Biblia. Kaya na si Biblia, igsuon mo na. Gusto ka bang maluwas? Gusto. Tumanang sugo. Gusto kang maluwas? Gusto. Pabunyan. Gusto kang maluwas? Pabilin kas Ginoo. Magkinabuhi ng Diyos nun. Tumana ang balaod. Himua ang Ginoo nga may labaw ni mo. Kaya ka na, sigurong kuhaon ka niya.
mo na nga sini patambot tubag o pagkutanam higala. Ato sa panimbayag, magabi ini ato mga viewers. Magabi ini Tuatsi Amoroto o ni Elder William Ibanez, magabi ini pre o ni Hanhan Durumal, magabi po niya. O ni Brother Larry Laurun, no? Elder Laurun, di Isos Tinasas. Sister Marjorie Black sapo sa mga sponsor sa programa Timbangan. Matod pa niya, unsa may naas sa Sabado? Brad nga pirti man nilang hadloka nga balaan man ang adlaw. Mula gina. Nga nung mahadlok pa ng Sabado nga balaan man ang adlaw, matod pa ni Marjorie Black ko. Dito, no? Anong mahadlok pa sila na? Pero na erason, nag-chattering son, tot sa tunnel, may gabihin mo niya. Nga nag-iingon din nga mahadlok sila ng Sabado tungod kay kung ang tao mupahulig Sabado, mawala mang bisyo. Sakto mo na? Kaya wala yung nagpahulig Sabado iksoon. Once kung pahulig Sabado, wala katuluyan ng mga bisyo basta sa Sabado na nga. Pag Sabado na yung balaanon, putol imunta na bisyo. Kung Sabado ang yung balaanon, muna pinakatinuon ba bisyo? Good evening, Timbangan, na Lydia Dumalaan de Lauri. Oh, magabi niya. Janet Smith, magabi po niya mo niya. Brother Rundan Aguilus Magundul. Oh, magabi po niya. Og ni Brother Nino Pedrera. Magabi niya, Brother John. Og usap ni Brother Sammy Bayron. Dati niya, tapasawa na eh. Hinihingi, sulat din. Hadlok na sila Sabado, kaya og magsabado na sila, ha, masabadista, mawala naman ang baboy, hipon, alimango, o sakto yun. Para nila, magsakto na. Kaya sakto mo yun. Pag naakas adlaw Sabado, mapahulay, putol at tanabis yun. Wala tanan. Kaya balaan, good. Magbalaan mo. Pagkabalaan sa mo. So muna, usahin kadlokan na sila. So karon, putubag tas pangutuan na yung totoo. Kaya kung sino po siya nagbagtin ni, magabaga nila magamutan na. So, kumat na ni awita, tubag tas pangutuan na. Ang Diyos na kumuha ng kaluwasan,
Salamat yan ang oras, alas 8.04 na sa programa Timbangan. Ako record number mga 0906-8865721. Smart number ito 0907-046-7709. Ads Jiri Padla, pagaw-pagaw man ads, style niya po na para panugang sa kadasigun. Bitaw, pagbago pa na uli ako pagaw-pagaw. Bita, di gamay karon kay na tingog isoon nga matuloy. Mugawas na yun, no? Okay, matapos sa itong texter, good evening, Brad. Basa ang versikulo ng baboy dili pagkaong kay aron makasabot na nga dili kinisugo sa tao kung dili sugo nas Ginoo. Sakto yun. Deuteronomio 14, versikulo 8. Naklaro mo ni, ang baboy kay kini may kukong apikas o may tiil nga buak. Apan wala magapangusap si kinaon taliwala sa mga mananap. Mahugaw ni alang kaninyo sa odon ini, di mo magkaon. Di maghikap sa lawas ng patay. Nag-ingon ng Ginoo. So, Ginoo ang nag-ingon, dili tao. So, ang pagdili, papakaon sa mananap ng mahugaw, dili, doktrinas tao. Doktrinas Diyos. Kanay nang mutudlo kang ipakaon na, amaon ay doktrinas tao. Kaya di ka magkabasaan na bisan pag ninggawaling gaon na nako. Puti na lang ba? Hindi ka basa na. Namiingon nga kaon ba ba? Ingon na Ginoo. Hindi nagkabasa. Sinuod ka. Pero magbuot-buot siya, ang manig itawag na doktrinas tao. Nga naman, dili mo na pagbuot si Ginoo. Mga kaisyon na. O sana, kapantayanan. Nga, ingon naman na siya. Kanang libitiko niya, ang isugo niya, Israel, na, way labot ang hintil. Deuteronomio, way labot ang hintil Israel, igisugo niya. Karon, kung imong uyunan ng Israel ra, maigo magastari, anak. O, ngano maigo kastari? Igo ng Ginoo, Israel, ayaw pagkaon na niya, isdang walay himbis. Baboy, ayaw pagkaon, Israel. Israel, ang inyong kanon mauni, ang baka, karniro, o kanding, ang tanang isda nga may himbis, mauni ang inyong kanon, Israel. Kaya mo may ang gusto. Ang pangutana, ngano mo kaon mo siya baka, karniro, kanding, masukwa? Ngano mo kaon siya isda nga may himbis, nga ang gisugo ani nga balaon, Israel ramang kaha, ngano mo kaon mo siya masilabot? Masukwa. Tanawaran lipat-lipat mangigala. Pag aring ni baboy, mingon ni siya, Israel na gisugo ana brad. Pero pag abot nas, ingon ang Ginoo, maoni ang inyong kanon, karniro, kanding, baka, kabaw. Mingon ni siya, apil na ko ana brad. Ah, kanda kong problema. Diba? Unsa may ikatawag anang tao nga mukaon nga wa ang daha.
Hala. Tumaga. Kay mo ni mo ni ang pasabot gyud. Nga ang Levitico 11 Deuteronomy 14 ang pagsabot niya ang gisugo ani Israel ra. Mao na nga mukaon siya baboy kayo mas sugua. Mao na mukaon siya pa sugua. Nakaron. Kay mao man ang gisugo Israel lagi ingon man Ginoo. Mao na ang kanon Israel ha. Mao ni ang inyong kanon kamong mga Israel hanon. Baka, karniro, kandig. Isda nga may hindi so kapay mo ninyong kanon. Kasi gisugo nga mukaon na. So surprise, Israel ang gisugo nga mukaon. Bangutan na, nga nung mukaon ka man? Huwa magkasugo ah. Nga nung mgaon mo? Huwa magkamusugo ah. Kadak kong problema. Mukaon mo, muwag na ha? Huwa na diya ang bikil. Pag-aris baboy, Israel ang gisugo, brad. Pag-aris kanding, kabaw, baka, apil na kuha na, brad, kaon ko, brad. Uy, Israel naman ka. Anong mukaon mo ka? Di na mo kasi basikulo ni mo. Di ha ang sipyat. Di ha ang sipyat. Di na mga saba at magtubag sa pangutana ni. Okay. Naging on direction, no? At ang mga tekster, wala rabay ni balik gikas langit nga bagong tugon reto manon. Dili na bata ka, dili na bata ka request sa Ginoo nga riwayin sa kinabuhi kay para matuman, para matuman niya. O ni rewind, walay mabasa ang bersikulo nga niingon na Ginoo ang bagong tugon ra inyong tumanon, ayaw tong daan. Walay mabasa, anak, butbuot na siya na. Oo. Oh. Sunod, ang ubang pundok brad nga nung nagbutbuot man sila og buhat og doktrina nga sayo para dali ra mga kwarta. O mingon na ba siya nga kini ko nung mag-ulig ikapuno mga kwarta ko nung ipagsuro. Mingon po siya ganina nga kana sila og mga dato kani balik-balikan yung kana kaya takom nang ikapuno pero pobre biyaan pagsuro ay ana asturano masamudan. Na de pinakapubring mga tao diha nga gibalayan namo. Ito kurag balay gitabangan. Sayo pa niya mga opinion. Gabot-buot lang ka. Nga di na tinuod. Walay mabasa nga ang nagtudog ikapulo nangilad na. Imor ang una-una na. Wala ba tayo yan? Okay. Sunod, naliputan na din eh. Brad, agikan sa 7153. Ingon to nagwali gauna, nga kanang nagsimba daw, nagtukar-tukar, anang duyog, di na tinuod. Unya na ato ibasa niya sa Ezekiel. O, oh, by the size, ato to na ni, Tracy. Iyan mo nag-ibasa, ganina. Matoy pa stickster na to. Tanawang tanong ng Ezekiel ba? O apel ba taan eh? Kaya usahay po rin tawahan na guninig basa, magkabasa lang, sugot yung labot, apelong ta? Tanawara gina? Dili mo gamit o daantugon, o niya kung manawain na sa mga tao, mo gamit ang daantugon. Magkabantay mo niya? Ang daantugon, wala na na, bago na ron. Pero kung manawain na siya sa pagsimba, nga mo gamit ang tulunggon, mo gamit ang system, mo gamit ang bayulon, gamit ang piano, daga na sa tugon. Mudaga na. Ayaw na gamit ang nandaan tugon sa mudal. Kaya wak na magkana ang nandaan tugon, ano mo gamit pa kanang, wak na magkana. Lugar o manaway kas mga taong kasimba nga na ay sista, na ay bayulin, daga na sa tugon. Unya, muwali ka nga, bagong tugon na ron, wanay daan. O niya, inig panaway ni mo, gamit kas daan, pagkatag kong di malas, oy. O niya, ano ba, di na mag-inimaon yung mong hunahuna, ni. Na imong apilon ang way labot, ni. Kaya hindi specific ni si Ginoo. Nga naman niya, panahon tayo ng versikulo. Ezekiel
26 versikulo 13. Kailangan natin pagtagad, mga kaisunan, para masabta na to kung kinsa ang gisultian ani. Klaro mani, namang hindi mabasa, problema lang kinsa gisultian. Kung wala masabti, manang delikado. Manano to? Ezekiel 26:13. Akong pahunungon ang kasaba sa imong mga awit o ang tingog sa imong mga alpa, dili na hindunggan pag-usab. O gamit siya ni? Pahunungon ang kasaba sa mga alpa. Kanta nga doyo, pahunungon na. Di lagi hindunggan. O niya, Diretso rapot og 13. Wa na basaha ang 12. Wa na basaha ang ipasabot. Naraw, ang umalabot nga pagkalaglag sa tiro. Nga nang i-appel man nimo ni mga tao sa Pilipinas. I-appel mo ni mga tao dili sa Maranding. Nga ang isgutan niya, tiro raman, tiro. Kaya ang tiro naguba, nalumpag. Naraw, sa iyong destiro, nagunob na. Sa mga kuko sa iyang magkabayo, siya magatamak sa tanan mong kadalanan, pamatyo niya ang imong katawan, pinagi sa espada, o ang mga haligi sa imong kalikon, magunob, matusyuta. O agaw nila ang imong nga bandi, o ilang tukbo ng imong mabutang, ng maligya, o gunobo nila ang imong kota, o lumpagon, o ang manindot mong balay, o ilang ibutang ang imong mga bato, o ang tigkahoy, ang imong abog, taliwala sa katibigan. Lumpag na ang tiro, guba na ang syudad. Muna, ingon na Ginoo, ako nang pahunungon ang mga awit o kasaba sa mga alpa. Ala di mo hunong na naguba ng syudad, naguba ng tiro. O niya, i-appel mo ng Maranding, i-appel mo ng Pilipinas, nga ang isgutan sa kantis niya, nga hunong ang awit, hunong ang alpa, kasaba sa alpa, kasaba sa kanta, tiro ang isgutan, i-appel mo ng Maranding, i-appel mo ng Pilipinas. Walagi na, basa-basa lang bersikulo, wasabta ang kantiks, kinsa ang isultihan na naklaro ang titulo, ang umalabot nga pagkalaglag sa tiro gitag na. Sabay manganta diyan, naguba naman. Sabay mong awit, diyan, wala awit. Dagan na magkas Amos na Amos 5:23, dagan siya rin. Tanahan itong Amos. Kung kining Amos, may gala, mulaban din niya. Hindi mulaban ng isang saan. Pataka, lagbasa, magbisikulo, unya di ay, way labot ang Pilipinas. Kaya giskutan doon si Sikir, si Tiro. Unya, i-appel ng Maranding, i-appel ng Pilipinas, ang samras yun. Gabot-buot man. Dara, ayang gigong dito. Amos 5, versikulo 23. Ipahilayo ninyo kanako ang kasaba sa inyong mga awit, kaya ko. Dili mamati sa huni, nga mananoy sa inyong bayolin. Suko ng Ginoo, ay na mo kanta niya, nga na'y bayolin. O sa mga kantaha di, nga kung panisag bayolin, suko ang Ginoo, na size, nga mag-aawit sa alawiton, nga walay hinungdan, dinuyugan sa mga hunis bayolin. Kanta nga walay hinungdan, mautong ipahilayo to siya. Waman basaha ang sumpay. Basa na po Amos 5:3, wana basa ang Amos 5. Nga ang ipasabot sa Ginoo nga masuko siya, kadtong nagkanta nga may duyog nga bayulin, pero kanta nga walay hinungdan. Ang Ezekiel 26:13, tagna to ni Tiro, siyudad sa Tiro, agunubo na, niya i-appel ng Pilipinas, i-appel ang Maranding. Magkatawa ta na. O na nga ang uban, isuong nga naminaw siguro, labi na iyang magkauban, ingon nga sayop kina mga tao ng kasimba na nga nagsista niya magbiyulin piano kay maugun ni gibasa sa among maghuwali. Wapod sabta kung sa gibasa, nga watay labot, i-apil-apil ta.
siyudad sa Tiro ra ang paundangon og hunis, bayulin og kanta kay naguba na iapil pang maranding, iapil pang Pilipinas pagsiyuroy. Matod pa ni Marjorie Ecclesiastes 12:13, tibuok katungdanan sa tao ang pagbantay sugo. Sakto gina. Brother Ibanez, may gabi gini. Alex Camacho, may gabi gini po ni Mulia. O Ads Antonio Cabilan, kumusta na Mulia? No? O Gagawad Boy Valdez, sa ato ng mga viewer karon. Okay? So, niya pa Ikson, tagalang tagpagtagat, isakar sa rin, may gabi gini malanong. O naanis upol mga higala. O naas upol ni. Na, o usab ni Eunice Burha. Natuwa po ni Maygala sa giningitawag o bulbulod si Bernard Southern Leite. Janet Smith, nawala lagi si Tudoro. Lagi, wala kabalik si Tudoro. Masig patungha na karoon taon. No? Si brother Tudoro. Okay, so salamat kayo sa ato ng mga viewers. No? Sa ato usap ng mga nangutana, mga eksunan. Kaya mga nag-iingon lagi. Nga, mutana kita. Kaya ato taga ang pagtawad, pagtagad. Sa ko nag-iingon na kung maniguro ito mag-iksunan, kanang paniguro nga doon ay bersikulong mabasa. Ayaw paniguro ko yung bersikulong mabasa. Kaya alkansita na. No? Alkansita. Okay. O niya, yung gibasa ganina ang 1 Timoteo 4, versikulo 1 pa yung 5, na murag mo drive siya mga, ang katudlo nga ang baboy din ipakaon, doktina siya wa. Sayo pa na. Di na magipasabot sa mabloy. Nga matur na sa mabloy, nga katapusan mga adaw, na doon yung mga pamiyas pagtuo. No? Ngailan dawaton, ang pagtulon ang siyawa. Unsa ni siya, nagtudlo nga dili mga sawa, o nagpugos sa mga tao, nga dili mukaon sa kanunun. O na, ang pungutana, ang SDE. Nagpugos niya nga ang tao, hindi mo kaos katunon. Nga mo man ang iwaling kaon gani mo. Unsa may kanunon, kanang ipagkaos, ginungo ni kanunon. Unya amo nang iwaling nga kaon mo, basta kanunon. Pero ang isgutan niya ni San Pablo, sa 1 Timoteo, ang mga tao, dili pa kanon sa kanunon. Nabali, wa sa may matudlo, hindi mga sawa. Kaya mong pastor, mga sawa man. Wa sa may magtudlo, kaya mong kaon sa kanunon. Kung dili among giwali, nga ba sa kanunon, mukaon ta. So wala, dili kasulod ya, may gala. Dili kasulod ang 1 Timoteo 1 o 4:1-5, dili makasulod na sa doktrina sa Adventista. Kaya dili na among doktrina. Pagkita alagin sana. Nerpe ko ibas, may gabiin ya, o ni Brother Will Lumpayaw, na tagaluwer pangabuan. Okay, so awit sa ta atong oras alas 8:23 nas programas timbangan. Thank you.
Pagkasalamat na mo itong awit sab ni Sister Martila Piña sapon sa itong mga opisya singis timbangan sa katarungan. Adri Tix may galang matod pa niya, Brad, may siguro magdibati mo sa mudal. Ay, palima na sa debate. Ang buta mo sukol, bagay po gani. Sige, magkapildi. Nagkatawa dyan ko anang ubang pundok ba, Brad, nga magamit og mga bersikulo kunuhay para nga sibo lang sa pundok, pero kang o kung lawson niya sa pagbasa, layo o rin tinuod mo rin. Lima na yung ibasa niya. Ipalayo ang kasaba sa inyong mga awit uban sa mga huli. Ezekiel 26:13. Unya ang ipasabote ang syudad, ang tirong syudad kay lumpagon man. Niwa nag iawit, wa nag ikanta. Niya giap, apil taway labon. Kada kong problema, no? Mao na usa nga bantayan na siya. Kana pagbasa bisikulo nga was kantiks. Putol-putol, putol-putol lang wala samta. Ang bersikulo nga basa. Sama ko nang giingon nila sa 1:5-8. Gilapas ni Kristo at adlang yung pahulay. Unya, wa tanawa og 15 kasulti ang gilapas ni Kristo. Ang mga Hudiyo mga kontrang Kristo may kasulti na. Gisuwat ng Juan Bautista ang gisulti sa mga Hudiyo. O niya karo kami ingon naman siya nga, ah, gilapas ka ng Kristo ang aning kapahulay. O niya, proud naman siya may ingon nga, si Kristo ang among ulo sa iglesia. Siya ang among ulo, Brad. O niya, ganahan ka sa among ulo, man nila pason. Kaproblema ba yan? Ha? Problema, oy. Muna wala sabta ba nga, Listo lagbasa, Juan 5:8, wala basahan niya ang Juan 5:1, paigos 18, kaya istorya mo na siya. Kinsa man niya nasuko, kinsa man niya giayo, o sa alawang giayo, sa balo giayo ang masakiton, kinsa may gaingon na nasuko ang mga Hudiyo, nasuko, bisambot ang maelang lutoso si Kristo, kaya gilapas ang nagpahulay. Pero ang nagsultihan na, katong mga kuntang Kristo, gisuwat ang Juan Bautista. Una, karo kailaman ang gamiton. Liman ka. Gilapas ni Kristong Sabado, Brad. Wa ka mang limaw sa balhibo na pagsulti nga Dios imong gipasangin lang gilapas. Ang limaw ta na, oy. Nga, Ginoo pa yung pasangin lang na gilapas niya Sabado. Unya, muangkon ba siya nga amo ng ulo? Unya ang ulo manilapason pagkadakong di malas. Unya ka naglapas. Walay mabasa ang bersikulo nga nakasa. Suwagin maglapas. Butang-butang tos mga Hudiyo nga nasuko ni Kristo. Nga naman, kaya nag-ayon sa masakiton sa adlaw Sabado, suko ang Hudiyo nga si Kristo manambal og masakiton sa adlaw Sabado. Nagtuo sila, nakalapas na sa balaod. Apan si Kristo wa, igos Kristo o yun sa kasuguan, ang paghimo, pagbuhat o bayo, pagpanambal og masakiton sa adlaw Sabado. O yun, apan sa ila supak. Muna may tabo niya. Unya uyon ni Kristo. Gisulti sa mga kontra ng Kristo ang gilapas ang Sabado. Ang nagsulti kontra ang Kristo. Niya niya po inisunod. Mulaban po sa gisulti sa kontra ng Kristo. Mingon na yan na gilapas ka ng Kristo sa Sabado, Brad. Daawat-awat mong istorya, apel po o istorya sa kontrang Kristo. Iya pong giawat. Managiyon na kumigala nga, wala mong libawat yung malibo na nga si Kristo yung pasangin lang gilapas si Kristo. Nga Dios na. O niya, pasangin lang gilapas pagkada kong problema mag-iso natin. Atong Ginoo, atong pasangin lang nga naglapas o balaod. Dios na to, manluluwas na to. O niya, atong pasangin lang nga naglapas adlaw Sabado. Parang paita ng pundok ka. Ambot ka, inigbalis Ginoo. Madama ka na sila. Pero salamat na, no, pero ato oras, nagibutugot, Miguel, ha, kay gamay ng panahon. Salamat sa ringutana, salamat sa namino, karoon mag-ambot o pagtapos. Minahal nga Diyos, kundi ikaw sa mga langit, salamat din nga biyon na tapos ka sa pagtuon sa mga pulong. Panalangin ni Ginoo ang magkatauhan na naminaw, na masabta na mo ang kamatuoran. Langin po ang mga sponsor ng programa sa ilang pagpanginabuhi, sa ilang mga umas, sa ilang mga tarbaho, o sa ilang mga panglawas na mga proteksyonan
sa mga balatian. Amog iampo Ginoo nga sa imong pagbalik walay mawala ka namong tanan, o dili makahimog kayo sa pagsugat kanimo og magkapuyat ning langit ni sa Allah sa mga taong matarong. Pasailoa kami sa among salat nga nahimo, among isalik pinagi lamang sa iyong bugtong anak nga among manluluwas. Bueno, sa ngaras timbangan sa katarungan, ako si Brother John Delapino, kaninyo, nga ang pagbutyag sa kamatuuran mo sa kaluwasan, para pagtipig sa kamatuuran may krimen sa katawan. Nagasalamat ng gabi, God bless you, babay, bersikulo lang, walang personalan. Kung imbalan sa katarungan, mabalik, ihugis hang to sa business sa matagabi sa sumaktak na usamang istasyon. Salamat sa inyong pagkamit.